Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Magtago lang ko sa akong pangalan nga Kuy Kuy, 25 anyos. Dunay ka live-in ug may tulumi ka anak. Itago na lang ang akong kompletong address diri sa Zamboanga del Sur. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini niining kasamok nga akong nasudlan. Usa ko ka trabahante sa gobyerno, pero natintal lang gyud ko sa akong barkada sa daotang bisyo. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Yun eh. May nam lagi kay Kamsoy lagi. Beraraw kag pro. Okay pa ka ko ini? Bird, Wala na ba pas okay. Awa niya ron, ha? Awa niya ron. Saka na, tama na, gana niya kay kamutrabahoan ni ron, awa. hapit na ako off sa trabaho. Lubat na akong tama na. Ay, kato si Birds, no? Alam mo kayong follow-up panda. Oh, basin siya na ni Mitchell. Dili mo di. Ngamam lang yung silingan ng akong barkada, si John. Aha. Batay mapalitan nga butang diya sa inyong trabahoan. Ganun ako bigitiksan niya sa mga yan eh. Kaila kay kanimo, nga magamit ka. Ha? Ang isuwayan di kay pihim ba, kundi ka na. Likado mo ko dito sa mong plitanan, gud. Okay, safety siguro to sa inyo kaya nagos gobyerno na gud. Pero si kayo lagi tao ni John eh. Kaya lisod na. Sunod ha, padalang kaya pangunin mo. Si Bay Jana sa magpadana sab niya ko ni mong butang. Okay pa ka ko yun eh. O inoon, paman bitaw ko mamaligya. Gisugor bitaw ko nila upakuha o daini nga to nila. Murag ako rin naghakot ini nila ba? May na lang. Dili ko kagasto og malibre pa ko. Okay ra siguro ni. Koy, bantay-bantay niya ah. Nga naman, Mao may ako nahibawaan. Nga namaligya man kuno ka ginalading drugas. unsa? Unsa yung namaligya, God? Namaligya di ko? Wa gani. Usa ko sa mamalihok nimo og padagi kan sa imong kailangan na maligya. Pero mao may nagawas. Mao nagawas nga istorya nga namaligya ka. Nya amigo man ta. Kipasidan anti ka. Kinsa na sa ka nagpatakag tabi ay. Nga di man na mao. Og naan na biya kuno ka sa lista nga dakpunon ning buwana. Unsa? Recorded by Splander Gaming. Mao kini akong problema karon. Kay dili na ako makatarong sa pagkatog. Blanco na sab ko kanunay sa akong trabaho. Ug mao ni nakapastress na ako ron. Niundang na ko sa akong gibuhat kay nagbasol gyud kong maayo sa akong gibuhat. Apan dili kalikayan nga mahasol gyud ko. Unya, Kun mauna, layas na lang din sa ato, koy-koy. ha? Pero ma, dili ko na magbuhat sa akong pamilya ma. Mahal kay na ko si Jane ug ang among mga anak. Unya, nganong gisudlan mo yun na ni mong buhatan, nga nahibaw mo yun takang delikado na. Sus eh. Taka raman na sila sulti nga na maligya ko. Huwag ko mamaligya. Tigatun kuha raman ko. Taka raman na sila Kay na maligya, anak koy-koy. Gawas pa, mi kumpisal ka na bagyod dako, nga mo gamit sab ka. Dakpon nun lang gihapon ka, anak. Ah, Sibat na din sa ato. Darga, kaysa dakpon ka.
Sus. Asula ba ya ini eh? Ngano bitong isudla na nimo? Ma. Gabi na kayo. Panogi ko pati ang duka. Hasol kay nga kong nauna. Unsa man kamayo na kumbuhaton? Gusto ka si mama nga mulayas na lang ko din sa among lugar. Pero lisura sa nang malayo ko sa kong pamilya eh. Pamilyado ko. Kung may trabaho ko sa gobyerno, sayang kay nga akong trabaho. Koy, wa ba di ka matok? Dili ko kayang malayo ninyo, Jin. Sa man ipanulti nimo eh. Ha? Wa, Jin. Gi alimong ngawan ako. Balik na sa pagkatog. Dili na ko kayang biyaan ang akong kasawag ng anak. Gusto, may kaila kong pulis nga mong silingan. Soyan ako sa PM. Magpatabang ko niya nining kasuha. May reply na. Mag-istorya ta sa personal. Patay. Dili ka kung dakpo nining diretso. Pero bahala na. Musalig lang ko. Nga dili ni siyang unay na ako. Silingan gud me. Mato ko sa nasir karon. Lingkod, kuy-kuy. Dinilantas gawas sa Mumbai. Magsulti kay na akong pamilya sa suod. Salamat, sir. Nga nung gisundan man tao ni Nimo eh. Latin lang lagi ko, sir. Pero dako gyud ako nga pagbasol sa akong gibuhat, sir. Og nadlok ako sa seguridad sa akong kinabuhi kay basin og diretso na ko sa pagdakop. Kadot ka nga. Kay may kuhaon ako sa suod. Gusto magikaon ni sir sa sud. Pusasa na kako. Nagduda ko nga base nagkuha og recorder ang pulis nga amo rang silingan og record ang among panagsulti. Maong misamot hinuon ang akong kadlok. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Igo ra ko nga maghatod og kuha sa ginadiling drogas. Wa gyud ko mamaligya. Dakponon o pwede paghapon ko mapriso ana nga wa man ko mamaligya. Ikadong pangutana. Gitimbrihan ko sa usa sa akong dadan sa drogas nga dakponon na kuno kurong buwana kay naa na kuno ko sa lista sa namaligya sa droga. Delikado na ba ang akong kahimtang? Ikatulong pangutana. Tungod sa akong kahasol og kahadlok, miduol ko sa among silingan nga pulis kay magpatabang ko. Pero mura man og record niya ang among panagsulti. Husto ba ang akong pagduol ni sir? Dako ba ni og ikatabang sa akong kaso? Ikaupat nga pangutana. Miundang naman ko sa paghatod-hatod karon og ginadiling drogas. Dakpon bagihapon ko bisan wa na ko magdada og butang o wa na sila makuha nako nga drogas. Ikalima og katapusan. Gitambagan ko sa akong mama nga mulayas na lang sa among lugar. Maayo ka ha? Pero di masagod ako kaya nga biyaan ang akong pamilya. Pamilyado na gud ko. Unsa may akong buhaton? Ug asa man ko moduol aron nga matabangan ko. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, koy-koy.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Mga personal natong mga pangutana, mga problema in life, ang ato ang mga dokumento, ato ang patrabaho, ang ato ang kapikas karelasyon, ang ato ang mga anak, no, mga legal documents na tuon sa panang mga pangutana ha, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi gyud guys kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante kumpletuha lang gyud please ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema para amo ang masabtan ug mas klaro pud among mahatag nga tambag ug tubag. Thank you, greetings and a big shout out and I love you to all my likers and followers sa Elaine Tantenko Batahan on Facebook ug Attorney Elaine sa TikTok ug sa Instagram. Also salamat kaayo sa mga maminaw nato sa ato ang dili lang live sa radyo but also sa mga maminaw nato sa YouTube channel ug sa Facebook account. Kaning Facebook account nato dili lang ato ang programa inyong mapaminaw. Klase-klase tanang programas DYHP mapaminaw ninyo guys, no live, no sukad pas buntag sa straight to the point ni Attorney Rufil Banyok after pud sa to ang programa kaning mga handumanan maminaw gyud ta naara gyud na Miss Facebook no may nakanindos teknolohiya. Letter sender nato karong adlaw si Koy Koy gipadani sa kini ang akong suliran official writers page taga Zamboanga del Sur. Hello sa mga taga Zamboanga, kumusta mo din ha sa Mindanao? Nindot kayo ning Mindanao, uy, very colorful, no? Muna sa DOT, sa Department of Tourism, amon tawag anag yun, no? Nga mga programa, The Colors of Mindanao. Si Koy Koy, 25 years old. Dunay ka live-in ug may tulo ka anak, no? Di lang nato siya isulti kung asa gid ang iyang tinuod nga address, kaya maning gi-request, pero kabahin kini sa iyang nasudlan. Kaning usahay mga desisyon natos kinabuhi ba? Usahay tungod siguro kay out of kagusto nato nga makaprovide sa atong pamilya, makakwarta, usahay malimot ta nga kaning pagpangwarta nato easy money gani, easy go, easy problem sad gyud, no? Lahi gyud ning mga hinaguan ug kanang ang gigikanan limpyo ug sakto. Ang problema manggod kay while nagtrabaho naman gyud unta ni sa gobyerno, usahay kabaw gyud pud ta nga ug naatas gobyerno murag kuwang-kuwang sa yung sweldo, usahay di matiming pa, no? Unya natintal man ni sa iyahang barkada nga naida utang bisyo nahimo ni siyang I don't know pusher ra ba ni siya di sad ko kaingog kasulti og naapil ba gyud ni siya gamit gyud, no? Kay iyaha siya tig-deliver, no? Unya siguro di man gyud ni sakto sindikato ra ba ning mga ingon ani. So muna niyang problema. Una niyang pangutana, igo ra kuno siya maghatod og kuha sa ginadiling droga. Wala gyud ko mamaligya. Dakponon o pwede ba gihapon kong mapriso nga wa man ko mamaligya. Dili ra manggod na selling, using, pushing. Pero all the acts, no, included sa ginadiling droga punishable. Maski ganig wa ka mo gamit og droga, wa ka na maligya, pero makit-an ka nga naa kay paraphernalia, no, punishable man gani na. Ang balaod nga ako ang gihisgutan, no, kabahin sa droga is Republic Act 9165. Nakabutang og nakasaysay din ha tanan nga mga related nga mga actions kay ang atong gideal o gitransact droga man. Di man ka pwede mo hatod, di po ka pwedeng mo kuha ang imong gikuptan, ginadiling droga man, maski wa ka na maligya, wa ka mo gamit, the fact nga ang imuhang transaction involves something nga gidili sa balaod, which is illegal drugs, liable gihapon ka, naa kay tulubagon, mapriso gyud gihapon ka, kay kasong kriminal man ni. Not necessarily of the same extent as a pusher, as a seller, but definitely, naadyo kay tulubagonon sa balaod, ha? Ikaduhang pangutana, gitimbrihan ko sa usa sa akong dadan sa drogas, nga dakpunon na kuno siya rong buwana, kay naana kuno siya sa lista sa nabaligya sa droga. Delikado ba ang iyahang kahimtang? Well, in a way, yes. Kay meaning naa ka siya watch list sa pulis. Munang ako pa nimo, mintras wa pa ka nadakpan, way ebidensya. Wa ka na caught in the act, wa ka na abtag checkpoint or by bust, nga ma-intercept kang gada kag droga, undangin na. No? Kaysa sa masud pa kag trouble, masud pa kag gubot na.
maglisod na niya hinuon kagawas. Mintras na makagawas pa kaan ang gubot, silot, salot nga imuhang gisudlan, gawas na lang yun din ha. Pangita na lang og laing katrabahuan og nga mapangitaan nimo. Ikatulong pangutana, tungod sa iyahang kahasol og kabalaka, niduol siya sa silingan niyang pulis kay magpatabang kuno siya pero muraman kuno og record niya ang iyang panagsulti. Husto ba ang pagduol niya ni sir? Dako ba kuno na og ikatabang sa iyahang kaso? Number 1, kung naamang gani kay gisulti niya kasong kriminal man ni or niangkon kag kasong krimen unya walay assistance sa usa ka abogado, dili gyud na pwede magamit sa pulis batok nimo. Kay admission man na of a crime and then that has to be with the assistance of a lawyer. Kay delikado man na. And dili sad gyud pwede nga i-wiretap ka or i-record maski kinsang tao ang imuhang conversation niya nga way pagtugot ug pagpahibaw sa imuha. Ikaupat niyang pangutana, niundang naman ko sa paghatod-hatod karon og ginadaling drugas. Dakpon baghapon ko bisan ug wa na ko gadala-dala og butang or wala na sila'y makuha niya nga droga. I think dili na. I am sure dili na. Kay wa naman sila ebidensya no sa imuhang mga niagi nga transaksyon. Kabawtang sayop, kay bawtang nabuhat nimo pero wa man ka nadakpan. So I am very grateful and I am glad nga ning undang ka. Hinaot untang di na pug kaunta matintal pag-usab. Kabaw ko nga sayon kaayo pagkita og kwarta gikan sa aning mga ginadaling droga. Pero in town hunahuna ang imong kaugalingon ug imuhang pamilya. Init na kaayo ron ang panahon. Mainit or madi, the fact remains nga sayop siya. Delikado ang imuhang gisudlan, no? Unya later on maabtan na gyud tas panahon. So ayaw na og balik ka na nga nakagawas na ka. Ikalimang katapusan niyang pangutana, gitambagan ko sa akong mama nga mulayas na lang sa among lugar. Maayo ka ha? Pero di man sagod nako kaya nga gabiyaan akong pamilya. Pamilyado manggug ko. Unsa may akong buhaton, asa ko muduol aron matabangan ko. Okay. Number 1, I think the police will really welcome you, no? Nga ninggawas na kaana ug wa na ka nagbuhat anang mga ginadili sa balaod. I don't think dakpon pa ka. Sahay ang ako ang problema ug muduol pa kas pulis. Basin lang, you know, let's be very practical about this. Naaman sad siguro wa nalipay ninggawas ka ug mahadlok pod nga basin mo kanta ka kanang imuhang gikuhaan ba. Two sides ba yan ni, no? On the part of the police, I am very certain nga wa naman ka kana ang ako alang nga basin maangin tong pikas ba unya resbakan niya ka, so careful lang yun, no? Kay the moment manggod guys nga atong ibutang atong tiil, no, aning mga ginadili nga droga, kaning mga krimen, no, kaning mga sindikato, lisod na kaayo pagpagawas ug pagbawi muna ay na lang mong tugatugag tikang aning mga ingon ani nga klases transaction for your own good. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.